Kan kaya ang inahan. Karon mga igala ni Lister Payot Mendoza Guzman. Nanawagan of course mga igala. Uban sa ilang kabanay o justisya. No? Kay matod pa sa inahan, giang ko niya nga baon gyud ang iyang anak. Pero dili ni rason may igala nga patyon. No? Nay mga video, mga katropa kung imong nagani nagkalat karon ubang mga video mga higala ni Lester, no? Sa iya mga higala mga banat nato sa gobyerno, no? Sa lokal nga panggamahanan, di ba nato na malimod? Nga isa magyud siya kritiko mga higala diri sa ato ang lokal nga panggamahanan. Pero di sa ta makaingon mga higala nga mora na dahilan. Umikan kay doon na pa may mga ubang mga tao nga naisgutan or naay mga tao nga gibati nila personal. No, ang kini mga higalang say maigo masubject sa iyahang mga post or mga FB live niya no diya sa social media mga igsoon. Ato minahon ang inahan no ni Lister Payot Guzman mga katropa. Karon ma'am, condolence po sa natabukang imong anak nga si Lister Payot. By the way, ma'am, si pangalan gini mo? Saleta. Payot Guzman. Ma'am, ikapila ni mong anak si Kinamagwangan. Kamagwangan siya. Kung pagkaibato ni mo ma'am nga sa imong ginangatan sa imong anak. Di alam, gani. Kisa nagpangaypalo sa imong ma'am? Ano na, mga silingan. Mga Sa sila. cellphone, no. Oo. Sa cellphone na. Sabing kurata ni mo ato ma'am. Na ko anak ko nga, anak din may tabo. Murag na ano rin ko na ako siya, kay tungod po siyang bababa. Ang grabe. Murag ano din ako nga, na din may tabo ng anak. Okay. Ma'am, atong nailahan nato no, sa social media nga si imong anak si Lister, grabe siya ka kung na makita niya nga mga hiwi, nga makahiwian sa gobyerno, musaway dayon siya. Pinaagi siya. Prangka. O, prangka kayo siya. Walay lipod-lipod, walay nakadlong. Wala pa rin mo siya na badlong, ma'am? Ibadong ko na siya nga, anak, minor sa baba. Kay walay hero nga magtabuhi kung magingana kita. Okay. Anak, kung saan pa ang kabayo kung mapatay ng damo, siya nga, pamamatay man yung tatanan, hindi bala lang mamatay masa nasa komunidad. Nasantong na ba? Okay. Anak, para karon nga nawala yung kinabi nga bata pa yung edad, sayang kaayo. Eh dako taas pa siya kuan ano sa katilingban. So muna iyang baruganan niya. Mo gani mo gina yung baruganan niya, musulti jud siya sa tinuod. Mo expose jud siya. Okay. Nasakit pa yun ang tinuod niyo. Dili kadawat ang igo. Okay. Ma'am, ato ang nasayran no, nga pinaagi sa Facebook page sa imong anak nimong kang Lister. Dili lang isa ka tawo, daghan siya mga nakakuan, daghan siya mga pang saway. O pang kuan niya. May isa ba ma'am, wala ba may mga nadawat? Oo, mismo si Lister, wala ba nagsuko sa iba ka ba? Na nagbahat sa kuwaan ni ano? Wala man siya yung ano sa mga. Kung si mga friend, nag-relate na gabi na, nagtulad na ng mga ano, mga istorya nga, mga panamilip. Sa iyang mga higala niya. Yan yung mandiri gabi na. Okay. Katong nakalabay ang eleksyon, ma'am, pag XFM Katropa. So inyo nabati mga igala ang inahan ni Lester, no? Mga kaigsunan nga iya yung giangkon nga babaon yun ang iyang anak. Og mismo siya isip ginikanan iya na mga igalang gibadlong kay wa lagi hero nga buhi. Kana lang gyud, no? Wa lagi hero mga igala nga mudugay sa kalibutan. Labi nagmusulti kag tinuod mga igsoon. Mahadlok ba sa taani dong, no? Pero di man pud pwede magsulti tag bakak. Tama mo na ingon ni Lister mga higala ga. Matay man tatanan, saon ta man na mga katropa. Ato lang mga higala ibutang siskutanan pero gibarugan pod ni Lister ang iyahang prinsipyo. Hantod siyang kamatayon mga higala. Sayang lang kay batanon pa. Pero ang uban masamukan. No, labi na ning supporter kaskuan o sa kapolitiko mas mabanhaan sa iya ha. Ang uban mga higala paminaw nila personal, no? Gipersonal sila. Dili man sa tanan niya gipanulti mo uyon ta pero naa siya mga punto mga higala nga makaingon tag tama sa baya. Pananglitan. Kana mga manhole, mga bangag diha, nga ipang Facebook live niya mga higala diha sa ilang barangay. Siyon naman sa pangutana ana, nganong manggid mo tuod mo ka action? Muhulat pa ba gudi ay nga i-Facebook live?
para aksyonan. Unya kung di mga higala way mo padangat, wa siya manglihok. Tama masad na mga katropa. Pero pait lang ang kamatuuran karon ba no? Kung musulti ka, magpakabana ka mga higala, no? Sa atong katilingban, ang imong usa ka tiil nagtunob na daan mga higala sa lubnganan. Mo gid na klaro. No? Although wa man ta kasayod mga higala unsa gyoy kinibang motibo sa pagpatay, pero apil na siguro dinhi mga higala kining iyahang mga banat diha sa social media. Gani karon, dunay mga nagakumpara niya mga higala ngadto kang Kapitan Dudong Bukol. Doon na sa mo kontra mingon nga layo ra. Actually, dili sila parehas. No? Isog gyud tos Bukol. No, kay harap-harapon man gyud i-mention man gyud mga higala. Hinagitay man gyud iya. No? Wala man to kanang komentarista mga higala sa unang panahon ba nga banat yun, no? Kasulay ko anang ingana bay. Matay di ka kalakaw street ba? Magsige kag panglingi. Bullseye! Bullseye! Oh, magsige kag panglingi may galag nabi ni sunod nimo. Kasulay gani ko gwa ko muulig puloy-anan. Dito ko naglublob may gila sa estasyon. Wa na ko uli-uli. Dito na lang ko sa estasyon may igsoon kay o lagi. Nang uso pa man tong text mga higala. Karon kay messenger naman, no? Og di nimo friend, pwede man nimong di nimo tanaw ng message request. Di sad kakabasa mga higala sa ubang mga mensahe. Pero sa una kay tawagan man ka or i-text man ka mga higala, labi na kabalo sa imong number, i-text man ka mga igsoon sa imong cellphone number, nya hulgaon ka. Isa may di mahadlok. Ay uban may higala nga makigpatay gyud pod. Mga komentarista sa una kumbati gyud. Pero nagtuo ba kag wasa na sila mahadlok? Naaya po'y kahadlok mga katropa. Bullseye! Bullseye! Lagi na pait nga kabatuoran. Basta mo yaw-yaw ka, no, mudapig ka mga higala tinuod. Posible gyud na no ang imong kinabuhi mga higala masugal. Kining inahan, no, morbag inahan mo gud bay kabalo na siya. No? Nabito tayo ginaingon nga mothers knows best. No? Mothers knows best. No? Ginaingnan niyang anak nga ihunong na kay peligro imong kinabuhi diha. Pero matod pa mga higala lagi ni ang tubag sa anak nga matay magyapon tatanan. Pero ilang singgit karon mga katropa yung marusab ang atong panawagan hustisya gyapon mga kaigsoon. No, kay filter ba ka idlas gyud mga higala ning hustisya sa Pilipinas. Ambot na lang gyud. Bullseye! Bullseye! Hustisya gyapon mga igsoon. Gumikan kay kiunsa man na mga higala iyang atraso, personal ba na o kabahin mga higala sa iyang mga gihimo diha sa social media nga pagbanat sa mga ubang mga anaas gobyerno, wala giapoy igong rason or walay mupaigo nga rason. Mga katropa, para kutluon o aron kutluon no ang kinabuhi sa usa ka tawo. There would be no sufficient reason ever. Dili na mahitabo mga higala nga dunay duna mga higalay sufisyenteng rason aron kutluon mga higala ang kinabuhi sa tao. Ngano man, doon naman tayo balaod. No, doon naman ta mga higala due process. Kung tanaw nimo na ipit ka, kung tanaw nimo mga higala nga na igo ang imong katungod, pwede kang mopakaso. Abli man ang ato mga korte. Kining uban lang kailanganan sila mo na ilang ibutang mga higala sa ilang mga kamot ang balaod o ipaagi nila mga higala sa pagpanimaos o muutang silang kinabuhi. Pero sultihan ta mo. Mura gyapon na may galang istorya ha? Nga kung kinabuhi mong utangon, kinabuhi sa gyapong bayad ana mga igsoon. Dili man siguro karong kinabuhi pero moabot na gyapon ang panahon sa panudya mga kaigsuonan. Basig nakalimot na mo nga napatay langit, napay impierno mga higala. Oh? Napay langit, napay impierno, napagani purgatorio. No, kasi nakalimot mo ana. Kasi nagtuo mo nga ang tanan taman ra diri sa earth. Napabaya ginang mga naduna pay panahon sa panudya mga higala. Magkita na lang sa finals. Bullseye! Bullseye! Alas 7:52 mga higalang tagna sa buntag. Kini oras ato ganinyo mga higala sa Santon Vitamin C, di Alkaline Vitamin C.
Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye.